Mosobra sa 30 kamatalisay noon ang niuli silang SAP cash assistance. Samtang gipaninguha usab sa CSWD sa Dakbayan nga mahurot na ang 1% nga nahabilin nga wa pa makadawat sa maong ayuda. Silian Singkulan sa report. Tuyong miadto sa opisina sa CSWD sa Dakbayan sa Talisay si Andre Barquillo aron pag-uli sa nadawat nga cash assistance gikan sa Social Amelioration Program. Kini human makadawat siya og ayuda gikan sa SSS. Matud ni Andre nga niadtong Lunes siya nakadawat sa 6,000 pesos nga ayuda sa SAP apan wa niya kini hilabti. Ako lang iuli ma'am kay sa tinuod anay karon nagalisod mo jud ta. Pero namo gyud mga uban tawo nga dili makatug ba nga ila jud itugan gani. So ako na lang iuli jud kay makonsensya man sad ta. Usa lang si Andre sa kapin 30 ka mga tawo nga may uli sa ayuda sa SAP gumikan sa nagkalain-laing hinungdan. Gitata usab ni Filipa Solana, CSWD head nga 99% na sila sa SAP distribution. Ang nahabiling 1% gipaninguha usab nila nga mahatag karong adlaw ngadto sa mga wala pa makaklaim niini gumikan sa nagkalain-laing rason. Amo na lang gikita katong mga replacement ma'am kay naman sa iniuli sa ilahang mga assistance nga nadawat. Kay ako ba nakadawat na sa SSS, nakadawat sa DOLE. So ilang gibalik. So karon amo na sang kuan og replacement aron mahatag gyud ang assistance. Gipanghatag na to balik sa kuan respective barangays na katong doon na pay mga unclaimed. Mahuman siya o para i-liquidate niya, may bawaan na to kung pila kita ka percent ang nahatag. Samtang nalipay usab ang mga napuli sa mga may uli sa SAP cash assistance sama sa 59 anyos nga si Rowan Embornas nga taga Barangay Poblasyon nga midawat sa 6,000 pesos. Salamat nga kuan. Driver mo trisikad. War may mong kuan pangita. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.